Ayaw ka magluwag kay lipak. Magluwag kay lipak. Sige, utrohan na apply o primer. Primer. Mula magbahog rugby ang primer. Guys, good morning. Madsong buntag natang tanan, guys. Magdengag day ko karon og gabi. Siya, guys. Kailan mo gabi? Namon say gabi. Ayun na. Lindag sa gabi. Ko karon na haning dengagan siya, guys. Kaya amang isagol datos pagkaon sa baboy. Amon na siyang isagol datos pagkaon sa mga budik-dik, guys. Hana praktisan og sagol-sagol kay madzo nang ang karing anad na mo tuhon. Karing isa ni maanad siya sagol-sagulan. Budik-budik. Good morning. Araw maanad siya, guys, nga sagol-sagulan na karing nay badji. Nay mo na magikib-kib ng kahoy. Samat na mo simod. So mo nang siya nga praktisan og sagol-sagol, guys. Yakos pikas pa, guys. Sunahan sa nilas papagabril ang arkuba. Guys, maghakot sa akong tubig para gamitin nila sud. Budik-budik. Ano man? Barag la barag. Budik-budik. Hala, di naman makabarag yung tao. Niliit naman na rin sa pulungan. Budik-budik. Wala di kayo mag-dingagtas gabi. Katang isagos izong tuwa. Merong practice mo. Sagol-sagol. Ano yung sud ni? Ako sa ko tubig, guys. Kaya nga tedad pa nila. Hindi na tunawan sa skin ko. Ahon sa pintal ag dari sa arkuba sud. Dan muna sa Carlan, guys. Muna yung dengagun. Muna siya, guys. Muna siya hangat pagtarun. Nga naman sa una. Nga naman sa una, guys. Kaya may anay. Tapos, last nanay. Naman sila timan nga baboy sa una. Nga nagdungag kong karlan. Ang karlan gabi. Nga ni mga kuanon gabi. Ano na? Kaya rong tipid ta speeds ba? Pwede siya ihalo sa feeds, ha? Pagkakpan? Pagkakpan. Ang inita? Nga ni siya, guys, sa itong upakan. May upakan na siya. Kaya kanidang uno, di apil manigdingan. Yes, nami man siya, ikos baboy. Ano kay organic? Organic na kuan ba? Tuwa. Luan siya. So na, guys, mo ni amang ituwa. Hindi man may anay sa unang panahon. Parang kawa naman sila na nagkuan. Buhig baboy. Tataron na siya, guys, inighaman og panghinlo. Tataron ga dengagon. Kamu itu nagukod ni sa'yo, natungkot ni sa kuwanan. Nakikit lang kawakan ka Kuno ko kabidyo nila gapon, guys. Bukod ko na sila may kukoy. Na muna yung tataron, guys, kani naghamandang agon kung muna yung sagol na tustuwas ang dik-dik natitakangan muna yung panghaga po sa hapon, guys, kaya datos atabay ni tatay sa ubos aron naghanaman uga ng gabi na sa daew Naputi ka ani mansanitas na pwedeng mansanitas dito, guys.
Pangu po man ninyo dahil, gagmay pa. Hindi ato, hinugan. Namira ba niya utanan guys? Kani? Sabi. Kaon to, ma? Ha? Kaon to? Hani? Kaon tong panipas, uy. Oo, yakay umigas. Ito na namigas kay, delikado. Naman may pakaon. Hmm? May pakaon. Butang. Hmm. Nanday, nanday. Okay, yan guys, sumanag, tantad. Wala rin sa ipanad sa kaldero guys, kaya matak-ang na ni. Kapag ako tubikin ka. Muko, mana sida guys. Muko ni ha? Oh. Sud sa balde be. Allah, puno man. Siga mo, butang na nakita. May buka na ni guys, alam mo rin kung anon. Kanang naay, ano ni? Lunod. Muko, mana sida. Anong sa isa mo guys? Dala man sa gina sa masarado. Yan na guys, sagamang dinangag nga gabi para sa mga budik-dik ng mga isagol silang tuwa. Kaya sa unang panahon kaya di pa man uso ng feeds. Mga tahop pa man. Tahop-tahop na sa unang panahon guys. Karoon na ng feeds na uso. Yan na guys, gilunod ng papagabril ag-uban. Yan ako dari guys. Giuna nila garkuba dari sud. Butangan ang primer pa. Baho ang primer no. Butangan ang primer. Sud. Sa ituko to. Nanaw lang yung tuko na ni Gab. Ilis. Ha? Labot na. Ano man? Yan na, naluto na. Naigo na agkuan. Naigo na si Ja. Ganiha kaning apaw pa man to katong buhi pa. Pero naluto na na. Bugnaw na sila kay isagol sa feeds. Ayan. Luto na. Kaya ka magluwag kay lipak. Magluwag kay lipak. Ihao na aggabi. Ay mga lagi na sila dani. Uy. Nahuman na og primer dari sud. Adan, human na primer. Garkuba dari sud tanan. Pahiran na siya og kuan. Inami na ipahid ani. Aw di ay, napaipahid sa inganda na. Tilog ng primer? Ha? Tilog ng primer. Primer. Kadoon primeran. Minta dali mau dali ra mawaag kuan baho no. Ituan na yung papagabril guys sa katungkuan. Hala, kaanik. Yan na guys, isuway na papagabril. Kaan man sila. Hawa diha, nok. Kaya naman ka diha. Kaan man na sila. Ha? Kaan man na yung mga budik-dik guys. Katong manggi. Idang agulutangan ng feeds. Sagulan na sa feeds na. Hawa diha, nok. Kaya sa mga hambatan ka na ng budik-dik. Nakaan la. Nuktok ng pagmanok to ah. Ay guys, ipangbutangan papagabril ug skimpot agatong mga nganina. Mga sinumpayan sa plywood. Muna sa butangan. Skimpot try mong gibutang gam. Skimpot ra. Okay mapag-skimpot na hurot naman nag time out. time in na laman. Dari primer.
Giuturan og primer. Pwede ra sa skim coat gab. Pwede ra. Pero mas nindot sa dog time out gipahida na. Yes no. Sama man sa ipahida ng mga kuan. Pero karon pa guys og kanang nay skim coat na resud kay di man sa makuha nagtubig. Agdares gawas mo importante mabutang ag time out kay simba kog makuha nagtubig. Mapiskan mo na di kasud sa buho. Agdaresud kay di naman mapiskag tubig. Na so ma-applyan na ni inamil ron or di pa ni ma-apply ang inamil ron. Yes, sige utrohan na apply og primer mo lang magbahog rugby ag primer bahong kuan na rugby pero dali ra pa sa mawa noon kay kasag mandarig hangin dali ra mawa ag baho ni guys harap tong kuan gab tuko mawa magtuko. Hanhog, malipag na sila. Lipag, rektaos, gana ba? Kumbatay pa dir. Nag-inamil. Biyo na Okay na rin sa pads? Primero pa na. Kuan pa, primero pang pads inamil? Turuhan pa na si Ja. Hindot naman di ay. Doon ka. Kina abri dana ron di kay kuan limutan. Sumagaw. Sumagawan ka. Nice na guys, sarang naka nice ka adyo. Na-applyan na. So utrohan pa ni si Zagpahid. Ato. Yan ate. Wow, orang naka-view ka adyo. Nice na color. More na color daris gawas na. Beige color. Maklaro ka sa kamera. And nice na kanjo. Wow. Okay kanjo. Nice na kanjo. Lamdag nga kanjo pananaw. Kanjos mata. Manira sa oras bintana kay hapon na. Dito sa panis mabuhin. Halo na panis mabuhin. Hapon na. Manira guys. Thank you Lord. Diyan nate na kuanan na. Nabutan na nga na og na-applyan na og inamil ag arkuba. Dali sa kwarto. May mo kwarto guys. Dali. Nabutangan pala si Zaug si Kanko. Nagilihaan na ni Papa Gabriel ganina. Gani guys. Yan sa purmang malihaan. Nindot ko na sa malihaan kay inig-apply sa pintal. I-apply na to dani pintal po kun. Nindot siya kay madikit siya. Nira na ko dati hapon. 5 na kapin guys. Tingog nag-amang alarm dali sa Alicia. Dari o pa ni masikan kote. Na dalate nindot na. Daghan ka sang salamat nindot te. Diyan na. Nice na kaadyo. Soon anhin namin na ni pohon guys. Anhin namin ninjo kanunay makita nga mag-vlog sa Mumbai. Mana pa dari na plaza. Okay. Alright. So dari ko guys, playa na po siya inamil. So katulo dahil na siya, pahiran og inamil guys. Pero pagka banda nindot ko no pud siya rong parehas sa color dari dia. Kani katulo man siya gi-applyan. Sinaw siya. Nice na. Thank you, Kajote. Daghan katong salamat ng tanan te. Ug amping mo kanunay diha sa Ohio, USA. We love you all. Amping mo kanunay te. God bless.